Mahigugmaong mga igsuon diha kang Kristo. Kini mao ang ikatulo nga sesyon sa impyerno. Hangtod sa katapusang sesyon atong nahibaw-an ng bahin sa kinatibuk-ang istruktura sa langit ug impyerno ug imon man sa ibabaw nga lubnganan. Nasayod ko ang pipila ka ninyo makugihon kaayong nagpaabot sa pagpaminaw bahin mismo sa tinuod nga impyerno. Apan usapan ni ana, kita kinahanglan nga makasabot bahin sa impyerno sa tibuok niini nga gambalay or framework nga gitawag og human cultivation o kultibasyon sa tawo. Ang rason sa pagwali mahitungod sa impyerno dili lamang sa pagpahibalo kanimo mahitungod sa kahadlok niini. Kini mao ang alang kaninyo sa pagpangulo sa usa ka tinuod nga Kristiyanong kinabuhi pinaagi sa pagkasayod dili lamang mahitungod sa mga makahadlok nga mga selot sa impyerno, apan usab mahitungod sa kinabuhi human sa kamatayon, sa dalan sa kaluwasan ug sa mga sala. Labaw sa tanan pinaagi niini nga mga mensahe bahin sa impyerno, kita adunay kaamguhan sustisya ug sa lalong nga gugma sa Dios nga kinahanglang maghimo sa impyerno. Adunay pipila ka mga tawo nga adunay kasaypanan sa pagsabot bahin sa hustisya sa Dios. Busa sa kini nga sesyon, tuguti ako sa pagpatinaw pag maayo bahin sa impyerno ngadto sa mga tawo nga nagduha-duha sa pagsabot niini. Kung ikaw makasabot pag-ayo sa karon nga mensahe, makabati ka og abundanado nga gugma sa Dios diha sa iyang hustisya. Ako nang hinaot nga makadawat kamo og kaluwasan ug makabot ang langit ng gingharian pinaagi sa laom nga gugma sa Dios. Ako usab nang hinaot nga aduna kami bug-os nga pagsabot bahin sa hustisya ug gugma nga mao nga makahimo kamo sa paggiya sa daghang mga nangamatay nga kalag ngadto sa gingharian sa langit. Minahal nga mga igsoon, bisan sa taliwala sa mga tawo nga wala motuo sa Dios, adunay pipila ka mga nagtuo sa pagluntad sa langit ug impyerno. Ug usab ang uban maingon, kung maayo lang ang imong kinabuhi, kinahanglan ka ba nga masimba? Dili ba makatarungan kun ang maayong mga tawo nga moadto sa langit? Ang usa ka tawo dili makasulod sa langit ng gingharian pinaagi lamang sa pag-ila sa pagluntad sa langit ug impyerno o pinaagi sa pagkamaayo. Kita makadawat sa kaluwasan ug makasulod ngadto sa langit ng gingharian lamang kung kita mapasaylo sa atong mga sala pinaagi sa pagsalig kang Hesukristo. Ang usa ka adunanan usab nga tawo sa karon nga yugto sa adunay pipila ka mga pagkamaayo diha sa iyang kasing-kasing bisan samtang siya nag-antos gikan sa nagdilaab nga kalayo sa lubnganan, siya nabala ka usab mahitungod sa iyang mga igsuon. Diha sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 27 hangtod sa 28 nag-ingon, ug ang dato mingon, san ingon ni ana mga muyo ako kanimo amahan nga imo siyang padtuon sa balay sa akong amahan. Kay aduna ako'y 5 ka mga igsuong lalaki aron iyang pasidadan sila basin usab unyang mahiani sila sa niining dapita sa kasakit. Apan tungod kay wala siya manginabuhi pinaagi sa pulong sa Dios nga sa iyang panahon sumala sa balaod ni Moses, dili siya makadawat sa kaluwasan. Sumala sa balaod ang batanong lalaki kay kinahanglan nga ibaligya ang iyang mga kabutangan ug gihatag sa mga pobre. Ang batanong lalaki nangutana kang Hesukristo, unsa may akong angayang buhaton aron makaadto sa langit? Akong gituman na ang imong mga balaod. Unya niingon si Hesukristo kaniya, kung ibaligya ang imong mga kabutangan ug ihatag kini sa mga pobre. Pagkadungog ni ana ang batanong lalaki mipauli nga adunay kabug-at sa iyang kasing-kasing. Adunay ubang mga tawo nga gipanalanginan pagmaayo sa atong Ginoo. Apan ang ilang mga kabutangan kay ila lamang gigamit sa alang lamang sa gingharian sa Ginoo. Aduna usay mga tawo nga nagtrabaho pagmaayo aron makakuha og mga butang nga mas labaw pa, sama sa pagpalit og mga yuta, mga balay ug uban pang mga kabutangan dinhi sa kalibutan. O kining mga tawhana kay makaluluoy kaayo kay tungod mao man kini ang sugo sa Ginoo ug mao kini ang pamaagi aron nga kita makaadto sa langit nung gingharian. Ug karon
Adunay mga tawo nga makapangutan na mahitungod sa ebanghelyo nganong maluwas kita ug makaadto sa langit ng gingharian. Kung kita mosalig lamang diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kini tungod sa problema sa sala. Ang langit kay usa ka balaan ug limpyo nga dapit nga ang mga kasala dili makasulod didto. Nganong maluwas man kita kung mosalig kita kang Hesukristo. Diha sa Roma Kapitulo 6 versikulo 27 nag-ingon, ang bayad sa sala kay mao ang kamatayon. Kung kita dili makasulbad sa niini nga problema sa sala, kita mo atubang sa kamatayon. Dinhi, ang kamatayon kay dili lamang sa pisikal nga kamatayon nga atong maatubang dinhi sa kalibutan. Kini nagtumong sa kamatayon sa espiritu, diin mag-antos sa impyerno hangtod sa kahangturan. Bisan kadtong mga adunay maayo nga mga kinabuhi, wala agyoy imposible kanila nga wala sila nga mga pipila ka mga sala. Kay kini tungod tanang katawhan aduna gyud orihinal nga sala nga gipasa gikan kang Ahab, ug sila usab nakakomitar og mga sala diha sa ilang mga kagalingon o sa mga sala sa nagkalaing-laing paagi. Isip nga mga tawo nga adunay natural nga mga sala, kita gayud kay dili perpekto. Kita makabuhat og mga butang nga makakasala at tubangan sa atong Dios. Maunang dili gayud kita magpaulipon sa mga makakasala nga butang diri sa kalibutan. Parehaan ng mga kwarta o mga kayutaan o mga bahanti dinhi sa kalibutan. Unya, aron masulbad ang mga sala ug makadawat og kaluwasan ug makaadto sa langit, unsa may angayan natong buhaton. Diha sa Roma Kapitulo 10 versikulo 9 nag-ingon, kay kun pinaagi sa imong baba magsugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo ug magtuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, unya maluwas ka. Kung mituo ka diha sa imong hunahuna nga si Hesukristo kay mao ang imong manluluwas, tungod ba ani kay maluwas na ka? Akong balikon diha sa Roma Kapitulo 10 versikulo 9 kay nag-ingon, kay kung pinaagi sa imong baba magasugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo ug magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya gimanhaw gikan sa Dios gikan sa mga patay, unya maluwas ka. Dinhi sa pagkakumpisal nga si Jesus ingon nga Ginoo dili lamang sa pagtawag kaniya nga Ginoo, Ginoo uban sa mga ngapil. Dili gayud kita motuo sa Ginoo nga pinaagi lang sa atong mga hunahuna. Dapat atong susihon ang atong mga pagtuo diha sa atong Ginoo. Dali lang nato masusi kung aduna ba kitay espirituhanong pagtuo or kalibutanhong pagtuo. Dapat atong susihon ang atong mga kagalingon kung kita ba asa kita anang duha nga pagtuo. Pananglitan, pinaagi sa atong pagsimba sa matag Domingo atong ibalaan ang adlaw sa pagsimba ug muhatag sa sakto nga napulo nga tithes. Pinaagi niini atong masusi kung unsa ta anang duha nga pagtuo, espirituhanon aduna ba tay espirituhanon nga pagtuo o kalibutanhong pagtuo. Pinaagi niini kay masukod ang atong mga pagtuo. Ang dili mohatag sa tithes kay gibutang dira sa Biblia kay usa ka kawatan. Og usa ka kakawatan kung dili ka mohatag sa saktong napulo ka tithes. Pananglitan kung moadto ka sa White House nya mangawat ka didto, unsa may matawag nimo? O di ba usa ka kawatan? Sama usab na sa gingharian sa langit. Ang dili paghatag sa napulo ka tithes kay usapod sa pagpangawat diha atubangan sa atong Ginoo. Ug kita malaglag gayud sa impyerno.
kung ikaw adunay espirituhanong pagtuo, ikaw makaamko gayud og kalawasan. Diha sa Roma kapitulo 10 bersikulo 10 nag-ingon, kay ang tawo magatuo diha sa iyang kasing-kasing aron mamatarong siya ug siya magasugid pinaagi sa iyang baba aron maluwas siya. Kung aduna lamang kitay buhat sa pagtuman o pagsunod sa pulong sa Dios diha sa Biblia ug mahimuyo ug matarong nga kinabuhi, mahimo ba kitang ilhon nga adunay tinuod nga pagtuo ug makaduwat sa kaluwasan? Kung kita tinuod nga nagatuo diha sa kasing-kasing sapagkat tinuod adunay mga buhat sa pagkinabuhi pinaagi sa pulong sa Dios ang mosunod. Sa diha lamang kung kita magatuo diha sa kasing-kasing ug mangumpisal niini uban sa atong mga ngabil ang pagsugid sa pagailhon nga tinuod. Sa samang paagi ang kinauyukan sa ebanghelyo mao ang bugtong paagi aron makadawat sa kaluwasan ug makaadto sa langit ng gingharian nga anaa si Hesukristo. Ug ang uban kaninyo tingali adunay usa o daghan pang sa mosunod nga mga pangutana sa dihang maminaw kamo sa ebanghelyo. Ang mga pangutana kay mahitungod sa mga tawo nga wala makadungog mahitungod sa Ginoo ug wala gayon makahimo sa pagkadawat kaniya. Unsay mahitabo sa mga tawo nga nagpuyo sa wala pa si Jesus nga miani sa yuta ug unsa sa ang mga tawo nga unsay mahitabo sa mga tawo nga nabuhi human siyan miani apan wala gayon mahitungod kaniya ug usab mahitabo sa mga bata o mga anak nga namatay sa mga usa ka batan-on nga edad nga sila wala pa makasabot mahitungod sa Ginoo. Sa niini nga mga kaso atong makita sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 11 nag-ingon, ang gihimo niya nga tanang butang nga matahom sa iyang panahon gibutang usab niya ang pagkawalay katapusan sa sulod sa ilang kasing-kasing ngani aron ang tawo dili makatungkad sa buhat nga nahimo sa Dios gikan sa sinugdan bisan hangtod sa katapusan. Sila ba tanan mo adto sa impyerno tungod kay wala sila motuo sa Ginoo? Dili na mao ang kaso. Diha sa Roma kapitulo 1 bersikulo 20 nag-ingon, kay sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan ang iyang dili makita nga mga hiyas sa iyang walay katapusan nga gahom ug balaan nga kinaaya ang tin-aw nakita nga pinaagi sa mga butang nga gihimo mao nga sila wala nay ikabalibad. Ang Dios kay mao ang hustisya ug nag-abli og usa ka dalan sa kaluwasan alang sa mga kalag sa mga sitwasyon nga sama niini. Kini mao ang kaluwasan pinaagi sa usa ka konsensya nga nanailhan nga paghukom sa konsensya. Busa sa mga tawo nga adunay maayo nga mga konsensya, pagpangita sa Dios gikan sa ilang kinaiyahan bisan tuod sila dili makahimo sa pagpaminaw sa ebanghelyo. Sila nagtuo usab diha sa kanabuhi human sa kamatayon bisan tuod dili tin-aw. Kadtong mga maayo natural mo tuo sa pagluntad sa Dios pinaagi lamang sa pagtan-aw sa tanang mga butang diha sa kinaiyahan sila mahadlok sa mga langit ug maningkamot sa pagpuyo sa maayo ug sa matarong nga kinabuhi. Mga igsuon, si Apostol Pablo nakigkomunikar sa tin-aw uban sa Dios ug siya misulat mahitungod sa paghukom sa konsensya. Diha sa Roma kapitulo 2 bersikulo 14 nag-ingon, kuntuman sa kinaiya ang mga hintil nga walay kasuuguan magabuhat sa gimbuan sa kasuguan unya sila kasuguan na sa ilang kaugalingon bisan wala sila'y kasuguan. Kini nag-ingon nga bisan ang mga hintil nga wala sa balaod mahimo sa pagbuhat sa mga butang sa balaod pinaagi sa ilang mga konsensya. Kung para sa ilaha kay kini maayo, din ila kining buhaton kay tungod kini man kay maayo para sa ilaha. Diha sa Roma kapitulo 2 bersikulo 15 kay nag-ingon, sila nagapakita nga ang gimbutan sa kasuguan na hisulat diha sa ilang kasing-kasing ug ang ilang tanlag usab magapamatuod niini ug ang ilang nagakasumpaki nga mga nahuna magasumbong og tingali pangulipas ba kanila.
Bisan sila wala makadungog sa ebanghelyo, sila adunay ingon nga usa ka kasing-kasing. O kung sila makadungog sa ebanghelyo, dili ba sila makadawat sa Ginoo? Busa ang Dios wala lamang sila himua nga mahulog ngadto sa impyerno tungod kay sila wala makaila sa Ginoo, kun dili pinaagi sa paghukom sa konsensya. Siya mo dawat kanila ngadto sa langit nung gingharian. Apan sa mga tawo nga dili maayo ang konsensya, wala mangita sa Dios bisan diha sa samang mga kahimtang ug sa mga kahimtan ingon sa ibabaw. Sila lang nagpuyo sa mga sala o sa pagsunod sa ilang mga kailibgon sa mga ug mga tinguha. Sila ba nagatuo kung sila nakadungog sa ebanghelyo? Sila dili mo tuo ug sumala sa ilang dautan nga mga kasing-kasing sila moadto sa impyerno. Diha sa unang Samuel kapitulo 16 versikulo 7 nagingon, alang sa tao sila nagatan-aw sa panagway sa gawas, apan sa Dios kay siya nagatan-aw sa kasing-kasing. Dinhi ang mga tawo dili husto sa paghukom nga kinahanglan nga maluwas ba sila o dili. Ang labing gamhanan lamang sa Dios ang nga Dios makakita sa sulod nga kasing-kasing sa mga tawo ug sa paghukom sa husto nga paagi. Dinhi kung unsa nga atong kinahanglang masayod mao ang mga tawong wala mituo. Bisan pa nga wala sila mahibalo bahin kang Hesukristo, dili gayud mahimo nga maluwas pinaagi sa paghukom sa konsensya. Kini mao ang tin-aw nga makita ngano nga sila dili maluwas. Kadtong mga anak sa Dios sa unang naluwas, kinahanglang musangyaw sa ebanghelyo ngadto sa uban. Bisan sa kadtong mga tawo nga daw walay posibilidad sa pagkabot sa kaluwasan. Pinaagi sa pagsangyaw ngadto kanila, sila una makadawat og dugang nga mga kahigayunan sa pagdawat sa kaluwasan. Busa ako manghinaot nga kita mo bati isa ka mahinungdanon sa pagsanyaw sa ebanghelyo sa makausap-usab. Apan makadawat ba sila og panalangin kung dili sila maminaw sa ebanghelyo ug dili mo anto mo simba sa simbahan? Asa man ang ilang pagkamaayo ni ana? Maayo ba sila kung sila dili mo tuo or dili maminaw sa ilang mga asawa kung ilang mga asawa kay musulti nga tinuod ang langit ug ang impyerno? Bisan na nga kung gitagaan na sila og mga ebidensya nga ang langit ug ang impyerno kay tinuod, maayo ba sila? Kung aduna sila'y pagkamaayo diha sa ilang mga kasing-kasing, sila gayud maminaw sa ilang mga asawa ug sa ilang mga anak. Nganong ang ilang mga asawa kay musulti man nga ang ilang mga bana kay adunay pagkamaayo sa ilang kasing-kasing. Kay tungod lang ba maayo siya sa iyang pamilya, dapat maayo usab siya sa iyang mga isig katawo. Kinahanglang magpakita siya og pagkamaayo diha sa tanan. Karon, atong tan-awon ang proseso sa pagdawat sa kaluwasan pinaagi sa paghukom sa konsensya diha sa daang tugon ug sa bag-ong tugon. Una, diha sa daang tugon, sa tubangan sa Ginoo mianhi sa yuta sa unsa nga paagi nga ang mga tawo makadawat sa kaluwasan. Mahimo kining makategorya sa duha ka major. Ang usa ka grupo sa mga Israelenhon nga mga pinili sa Dios ug uban mao ang mga tanang mga hentel. Human ang mga anak sa Israel gipagawa sa Dios diha sa Ehipto, iyang gihatag ang balaod pinaagi kang Moses. Gipadala si Moses ngadto sa Ehipto aron iluwas ang mga Israelinon sa ilang pagkaulipon ug gihatag sa Dios kanila ang balaang sugo o ang napulo kasugo or 10 commandments sa atong Ginoo. Busa ang mga Israelinon diha sa daang tugon makadawat sa kaluwasan pinaagi sa pagtuman sa balaod. Apan alang sa mga hentel nga wala makaila mahitungod sa Dios o sa balaod sa Dios o sa sugo sa Dios, ang ilang kaluwasan nakahukom sa konsensya sa paghukom. Kining mga kalag nagpabilin diha sa ibabaw sa lubnganan. Apan human gikuha ni Jesus ang krus, siya miadto sa ibabaw nga lubnganan ug nagsangyaw sa dalan sa kaluwasan ngadto kanila.
Diha sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 19 nga nag-ingon nga niini siya miadto og miwali sa mga espiritu nga didto sa sulod sa bilangguan. Siya nagwali sa dalan sa krus. Busa katong mga kala nga didto sa ibabaw sa lubnganan usab nakadawat sa kaluwasan pinaagi sa dugo sa Ginoo. Busa katong mga kala nga didto sa ibabaw sa lubnganan usab nakadawat sa kaluwasan pinaagi sa dugo sa Ginoo. Apan adunay usab mga tawo nga namatay nga wala makadungog sa ebanghelyo diha sa bag-ong tugon. Sa unsa man nga paagi nga sila makadawat sa kaluwasan. Ang ebanghelyo wala lamang mikaylap sa tibuok kalibutan human sa pag-ani sa atong Ginoo dinhi sa yuta. Adunay daghan usab nga mga tawo nga wala makadungog sa ebanghelyo sa daghang mga rason. Ang ilang kaluwasan usab mihukom sa konsensya sa paghukom. Human sila mamatay, sila magpapilin diha sa ibabaw nga lubnganan. Alang sa tulo ka adlaw ug sila makakat-on mahitungod sa ni Hesukristo didto. Human sa pagdawat sa Ginoo, sila gibalhin ngadto sa nagulat nga dapit sa paraiso. Minahal nga mga igsuon kang Kristo, adunay usab nga mga tawo nga dili mo dawat sa Ginoo pinaagi sa ilang kaugalingong nga kabubuton, sama sa gagmay na mga bata nga namatay og sayo. Sa unsa nga paagi sila makadawat og sa kaluwasan. Aron masabtan kini atong konsiderahon ang mga sumbanan sa kaluwasan sumala sa edad. Bisan unsa pa na sila kabatan-on, ang paghukom dili kalikayan. Ang tanan magpaingon sa langit ba o sa impyerno. Ngano man kahakini ang espiritu sa katawhan dili gayud mapalong o kini dili lamang mawala bisan human sa kamatayon sa pisikal nga lawas. Busa ang usa ba moadto sa langit o impyerno apan sa kaso sa gagmay nga mga bata sa sumbanan sa paghukom sa kaluwasan mao ang usa ka gamay nga lahi sa mga hamtong. Gagmay nga mga bata dili igo nga abilidad sa pagilatali sa mga butang. Kini usab lisod kaayo nga alang kanila sa paglihok pinaagi sa ilang kaugalingon nga mga kabubuton. Busa una sa tanan, ako mo pasabot mahitungod sa kaluwasan sa mga fetus nga nangamatay diha sa sabakan sa ilang inahan. Bisan human sa fertilization sa sperm o sa itlog, ang mga maturing fetus wala pa na sila espiritu hangtod sa ikalimang kabuwan. Human sa lima pa kabuwan usa pa sila makabot sa espiritu o aduna na espiritu. Sa sinugdanan sa unom kabuwan sa imong kasayaruan bisan gani ang medical imong pasultihon ang bata kumpleto makabaton og pandungog sa dihang human sa 5 ka buwan. Ug ingon usab human sa 5 ka buwan aduna na sila eyelids ug mubuka na pud ang ilang mga mata. Mga bata ni sulod sa sabakan ha. Ang wrinkles sa ilang utok diin nagreflect sa aktibidad sa ilang gimbuhaton sa utok nga giporma tali sa ikalima o ug ikaunom nga buwan. Sa Ebanghelyo ni Lucas kapitulo 1 atong makita ang usa ka talaan mahitungod kang Juan Bautista sa dihang siya unom ka buwan ang panuigon diha sa sabakan. Si Birhen Maria may bisita kang Elizabeth nga diin usab 6 na kabuwan, unom na kabuwan ang pagpanamkon nagsabak kang Juan Bautista. Sa dihang si Elizabeth nakadungog sa pagpangumusta ni Maria, ang bata miulpot sa iyang tiyan. Bisan siya usa ka bata diha sa taguang angkan, siya may usa ka espiritu diha kaniya. Ug siya reaksyon sumala sa buhat sa Espiritu Santo. Bisan tuod siya usa ka bata sulod sa sabakan, aduna na siya espiritu ug nireaksyon ni siya sumala sa mga buhat sa balang Espiritu Santo. Kung ang bata mamatay sa wala pa nakumpleto ang ikalimang kapuan, wala pa mahatag ang espiritu. Dili kini maiya sa langit o impyerno. Parehas ra ni sa mananap nga wala espiritu. Kung mamatay gani ang mga hayop, dili sila moadto sa langit o impyerno apan mahanaw ra. Kini giingon diha sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 21, kinsa bay nasayod sa espiritu sa tao kung kana mo saka ba sa itaas ug ang espiritu sa mananap kung kana mo naog ba sa padulong sa yuta. Unya ang uban tingali magunahuna nga kini dili sala ang pagpaabort sa bata human sa 5 ka buwan nga pagpanamkon. Apan ang kinahanglan natong hinumduman kay otoridad sa pagpugong sa kinabuhi lamang iya sa ngadto sa Dios. Kung ang bata aduna ba espiritu, wala. Diha sa Salmo kapitulo 139 bersikulo 15 hangtod 16 nag-ingon, 15 ang akong lawas wala
hisalip digikan kanimo sa diha nga sa tago gibuhat ako ug sa pagbuhat nga kahibulungan didto sa dapit nga labing ubos sa yuta. 16 Sa wala pa mahingpit ang lawas ko, nakita na sa imong mga mata ug diha sa imong basahon na nahasulat na ang tanan. Bisan pa ngani ang mga adlaw nga natudlo alang kanako sa diha nga wala pay miabot kanila. Ang Dios Amahan nasayod kanimo bisan sa wala pa ka natawo. Aduna pud siya maayong mga hunahuna ug mga plano alang sa imong kaugmaon bisan ngadto sa pagsuwat sa iyang libro sa pagunahuna niining mga butanga. Kitang mga tawo isip mga nilalang dili gid unta mag-assume sa pagpugong sa bisan unsang kinabuhi sa bata. Kun ang mga ginikanan magpalaglag sa bata sa ilang kaugalingong kaayuhan o kun uyon sa niining binuhatan, kini nagbarog batok sa Dios nga magbubuhat, nagdumala sa kinabuhi. Ug usab, ang bata sa sabakan kay ilang kaugalingon anak. Kinahanglang walay makaluluoy sa niana nga sitwasyon. Sa bisan unsang kaso, ang mga ginikanan kinahanglang ipaubaya ang sitwasyon sa Dios uban sa pagtuo ug pagampo. Busa aron sa Dios makahimo sa iyang buhaton. Sa pipila ka mga magtutuo wala makadawat og mga panalangin, apan duna lamang mga kanunay nga pagsulay. Bisan tuod sila mitunga ngadto sa paggiya sa usa ka matinud-anon nga Kristohanong kinabuhi, unya sila makaamgo nga nakabuhat sila usa ka butang nga sama niini kaniadto og maghinusol. Unya, nasinati nila ang mga pagsulay og mga pagsulay nga mawala. Mao kini ang mga lagda sa espirituhanong gingharian ug usab kon sila mosunod sa ilang kaibog ug kalipay diha sa pagpanginabuhi sa maluhong nga kinabuhi ug pag-abort sa usa ka bata, kini mas dili angay sa pananaw sa Dios. Kung imong ipalaglag ang usa ka bata nga anaa sa 6 ka buwan o panuigon, ikaw makabuhat og usa ka dako nga bungbong sa sala batok sa Dios. Gikan sa 6 ka buwan ang bata aduna na espiritu. Busa sama pud kini sa pagpatay sa usa ka hamtong nga tawo. Tungod ni ana ikaw magantos gikan sa nagkalaing-laing mga matang sa pagsulay. Kung dili ka makasulbad sa niini nga sala ug magpadayon sa pagbuhat sa daghang mga bungbong sa sala, sa kadugayan mahimo nimong atubangon ang mga sangputanan diin dili ka makabawi tungod sa mga akusasyon ni Satanas. Apan, kinahanglan nga walay bisan kinsa nga mahadlok ug mawad-an sa kadasig sa pagkadungong niini. Bisan kun nakahimo ka na sa ingon niini kaniadto karon nahibal-an na nimo ang kamatuoran. Aron makahinusol ka sa hingpit ug mamunga og bunga sa paghinusol, awhagon ko kamo sa paghinusol uban sa tinuod nga kasing-kasing diha sa tubangan sa Dios. Lakip na ang paghatag kaniya og halad sa pakigdait uban sa inyong labing maayong aron matandog ang iyang kasing-kasing. Naghinaot ko nga magpabilin ka nga malinawon pinaagi sa paguba sa bungbong tali sa Dios og kanimo. Busa, unsa ang sumbanan sa kaluwasan alang sa mga bata nga 6, 6 ka buwan o labaw pa. Magpadayon ko sa pagpasabot bahin niini sa sunod na nga sesyon. Panapos, minahal na nga mga igsuon diha kang Kristo. Sa diha nga kamo maminaw sa mga mensahe mahitungod sa mga sala ug sa hustisya, ang pipila kaninyo aron mahimo makakalisang. Apan ang rason ngano nga ang Dios mitukod sa hustisya ug mihatag kanato sa mga sugo mao ang dili alang sa katuyuan sa paghukom kanato. Kini mao ang sa paggiya kanato ngadto sa dalan sa kaluwasan pinaagi sa pagtugot kanato nga masayod sa iyang kabubuton. Kini mao ang iyang gugba sa pagpugong kanato gikan sa sala pinaagi sa pagkasayod sa kamatuoran. Ug kung adunay bisan unsa nga sala nga nahimo sa wala pa, nga mutugot kanato nga maghinusol ug bungkagon ang bungbong sa sala. Ug usab, ang Dios sa hustisya naningkamot sa pagluwas kanato kun adunay sa labing gamay sa posibilidad alang kanato nga makadawat sa kaluwasan. Mao nga iyang gitukod usab ang paghukom sa konsensya alang sa mga street sweepers nga nanglimpyo sa kadalanan gikan sa sayo sa buntag. Ang mga suga sa kadalanan usa ka butang nga makatabang kaayo alang kanila, apan ang mga kawatan dili ganahan sa mga suga sa kadalanan. Sa samang paagi ang matang
tawo adunay laing-laing mga pagbati mahitungod justisya sa Dios nga nagdanag sama sa adlaw sa udto. Sa diha sa ilang makita ang hustisya sa Dios kadtong misulay sa pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios mubati sa gugma sa Dios. Kadtong gani dili musulay kay mobati sa kabugat ug mabugatan sa iyang hustisya. Nang hinaot ko nga kanunay ka nga magpuyo sa kamatuoran ingon nga naglihok ka sa tubangan sa Dios ug gibati ang hustisya sa Dios ingon iyang gugma. Sa pagbuhat na sa ingon, ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo magmarcha paingon sa bag-ong Jerusalem, ang dapit nga puno sa masilaw nga mga kahayag sa langit. Hallelujah, Almighty God, our loving Father. Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now. Show your works that transcend time and space on those who are receiving this prayer through GCN, internet, and satellite TV in branch churches and local sanctuaries, and all other children of God around the world. Give them the faith to believe from heart, drive away negative thoughts and doubts, and drive away all tests and trials. From head to toe, all entrails, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit in the original light. In the name of Jesus Christ, I command the enemy, devil, and Satan, all diseases, germs, and viruses and infirmities, go away, light come. Please scourge all their terminal incurable diseases with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic diseases, including malaria. All contagious diseases, including cold, flu, and fever, go away. Protect them from all kinds of germs and viruses. Heal them of all stomach, lung, liver, breast, urinary, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high and low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and heart, lung, and women's diseases, and all inflammations go away. Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated discs. Back pain, headache, neuralgia, and all other pains disappear. Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away. All kinds of paralysis be loosened. Get up, walk, and leap. Let the eyes see well. Let the ears hear well. Let the blind come to see, the deaf to hear, and the mute to speak. Heal them of after effects of all kinds of accidents. Fix their broken bones. Restore them from burns. Let the heat and burning sensation go away. Father, let there be no scar left. Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse. Let the dead nerves, tissues, and cells be regenerated. Bring the dead back to life. Give them the blessings of conception. Receive the blessing of conception. In the name of Jesus Christ, I command the enemy, devil, and Satan, the ruler of the power of the air, the evil forces of heavenly places, and their servants, go away. Go away, evil, unclean, false, and deceitful spirits, separating spirits, and all forces of darkness. Loosen the bonds of wickedness, darkness, go away. Light come. Father God, give them strength to cry out in prayer and the power to cast off sins and become sanctified. As their souls prosper, let all things go well with them and let their families be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week and bless them to lead a prosperous life without any problems. With the fiery words of the Holy Spirit, heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their families, workplaces, and business fields. Give students wisdom and understanding, and give them enthusiasm and fervor to study hard. Please keep their hearts and minds from worldly things and let them love God more fervently. Whether your children eat or drink, or in whatever they do, let them do it all to live a life glorifying you, Father God. Let them be able to testify about the living God, saying, I've met and experienced God and received His answers and blessings. Father God, thank you. Be glorified alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
아멘. Amen.